Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Miyerkules, pitsa 19 sa bulan sa Hulyo, sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon na niya nakita sa ikanapulog lima nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinatlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 25 ngadto sa 27. Unya si Jesus mingon, "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo, kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto o pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang kasina, kasuya ug kasilag mao'y negatibong mga pagbati nga mahimong bugat nga palas-unon sa atong mga tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ang kasina sa kahibalo, kasina sa kalipay o materyal ng mga kabtangan sa uban, makapasubo ug makapasuya kanato. Ug usahay ato pang pangutan-on ng Dios kung ngano ang mga dili paduol kaniya ang gibuligan niya sa iyang grasya nga maoy rason nga magduha-duha na ta sa atong kinabuhi ug pagtuo. Apan mga igsuon ko ni Kristo, ihatag ang imong kaugalingon sa Dios ug paglakaw sa kamatuoran nga nagsunod ni Kristo nga puno sa kalipay ug walay pagbingkil ug kasina sa atong kasing-kasing. Kay diha nimo makita ang tinud-anay nga kalipay. Amahan, pasaylua kami sa among pagkasuyaon sa uban. Gusto namo karon nga maglakaw sa kamatuoran ug mosunod kanimo nga walay kadina sa among mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus. Amen.